Padayong kasinatian ni Clay sa Maria Clara at Ibarra karong gabi. Nakuratan si Maria Clara sa gipanulti ni Clay nga bag-o lang gani nito nga sa ilang lugar. Apan ang maong distraction nakatutok sa umaabot nga dinner party alang sa iyang hinigugma nga si Crisostomo Ibarra. Unya miabot ang higayon nga makahimamat gayud ni Clay si Crisostomo ug gihangyo niya kini nga hatagan siya og trabaho. Nakurat si Crisostomo ug iyang giingnan si Clay nga mukuyog kaniya kay magkita sila sa iyang higala nga si Fidel ug basin makatabang si Fidel sa iyang problema. Unya perting hangyo ni Clay kang Crisostomo nga panalipdan ug sagupon siya apan mibalibad ang ulitaw ug giingnan siya ang bubiya. Masayra ni Crisostomo gikan kang Kapitan Tiago nga namatay na ang iyang amahan nga si Rafael. Gusto niyang masayran kung unsa gayud ang nahitabo sa iyang amahan ug misaad si Kapitan Tiago nga isa-isay ang tanan sa tukmang panahon. Mong mga kapuso, nunti ang istorya ni Maria Clara at Ibarra matag alas 8 sa gabi dinhilang sa GMA.